Hello ninyo mga bay, mga unta. Ara, nga bisag gilaay ganihang buntag sayo. Na dasig na pud og utro. Kay lagi nakatawag na sa mga bahandi sa kinabuhi. Ni mga una ta sa kaldero. Na akong luto, na itlog duha ka buok. Ice eggs. Sige na lamang og manok. Dili na pud sa itlog. Manok lang gihapon. Parinti gihapon sa manok. Nga na ta mga bay. Pamahaw man ni uy, pamni. Gihimo naman akong paniudto, dala na panihapon. Walang kinabuhi. Ang dali niyo, maari din madali din sudan. Itlog. Itlog manok. Nalingaw ako sa akong mga bahandi intan. Ako yung yatag sila ang panahon gini ha. Paspasan niya ako kung trabaho. Naman dayon ko. Nasa kusina. Kanya kontak naman ako sila. Ito. Nya kay naputol man ang tawag kay kanang singan ani gitawag ko. Tawag ko sa mga ang kanang master na. Himot ko pamahaw niya. Dali po himo pamahaw. Karon kay pag humana ko himo pamahaw. Nawa naman ang koneksyon iya ning gipatay. Dangan kayo. Di wala na ko katawag og utro. Sige ko pilit-pilit diri sa cellphone. Di ko lantaw na nabagyod na ang signal. Wala pa man gyud balik po ko, tabahon po ko. Lili na po ko gihapon. Dayon na lagi pas akong gihimo. Paspasan lang na ako og luto. Ang paniid ko. Luto. Duha ka pinikas nga manok. Lechon. Dayon. Mahashi. Lang itawag diri nga mahashi. Mga sago-sago lang nga. Gulay ba? Butangan og kanon sa sulod. Bangagan pa nimo. Matrabaho kayo. Okay, kilo kayo. Napay mga sauce na. Ngayon, Egyptian rice. Gulay ni tatay. Pasasahin na, banatan ako. Yun. Namang uluto. Nauna media. Manang uluto. Giyato ginako siya. Ang himungaan. Giinan nga. Mama, akong mga anak, naghulat na. Nawag ko. Wala signal, anak ko. Wala signal. Nga ka namin siya istorya sa cellphone. Nakuha na lang siya. Signal na lang siya, anak. Sign language na lang siya. Then mo to, iyahan ang i-check ang iyang wifi. Na iyang nang ipatay mo dahil wala na ako nakakonek. Ingon pa siya nga, ay namatay man dahil ni. Wala namatay oy. Iyang ipatay jud. Kung nga karon pa ko makatawag sa akong mga anak. Yung tawang kunik ko palihog, paabot na sila. Ito yan kunik. Yung nga niya. Malakas yung trabaho kung mana akong ipaspasan mana. Ako. Tawag na ko. Magtawag na ko. Hiinan nak. Nagpasalua jud kay ko ninyo kay kanang wala na ko katawag og balik kay busy na kay ko nananggi, nangamlot, nangibot.
Nalugit ba ko? Hindi na ako mga anak-anak. Ni anak nang kinamanghuran. Hala, kaluoy ko di ay ni mo diha ma. Kadaghan ko ni mong trabaho. Ni anak po din akong ikaduha nga anak nga. Na, pauli na lang diri ma oy. Kadaghan ba na imong trabaho di? Mo ni muot nga na-touch ba. Natandog kay akong galamhan in taon. Anak kong kinamanghuran, nakaluoy ko ni mo di ay diha ma. Nimuot ko nga na-touch sa iyang kwan. Ako lang yung ipasabot nga. Kinamutan man dyan nga. Tinood ba mga mo na yung trabaho diha, mga nanggi, mga mulot, mga ibot, mga lugit, seryoso yun sila. Ako nga dili, mangudnak, ako lang iingon anak, kay tanan din trabaho ni mama, walay pili. Tanan ako lang hinganlan og mananggi, insya aw, anak po rin taon mga bata. Nalingaw ang taong ko nila. Buhi ang kalag. Dang kalipay na to. Dula na lamang to nila sa kamera. Mula yung taong kalipay din Makita sa mga picture. Nagko na itagis Samtang gadagayday ang mga luha sa mga mata. Kaya ano na ito yung tanan? Balan nila. Tarang kami nga. Kaya nun. Lamin na mo ingon nga. Kung saan man dahil ka mo uli ma. Yung taon, mulingiw yung taon ko sa kamera. Ako yung taon ilihay ang silbong kaya. Kung luha, gatulo naman, anak. Daan. Lugaya po ni mo uli. Uy, sige man ko paabot din sa dapin kasada. Ay, sige ko paabot. Sige ko lang tao aning motor nga mo abot. Masin ikaw na. Anak bitaw nga. Mga istorya sa imo sa bata ba? Astilan. Dugan. Murag yung gipikas og atsa. Mabalaw tang kog dihay sa kamera na. Kaya na. Hindi ko gusto nga. Makita nila nga. Nagtulo na ang luha in taon sa inahan. Minta makasabot ang mga bahandi na to. Pohon sa tumagi panghimo alang kanila. Minta. Dihay sa kamera. Banat ang trapo, anak. Banat ang trapo sa luha. Anak, sa kunsay mawiran. Trapo, man, tanaw na po sa kamera. Sige lang na, kay. Hapit na lagi kumuli. Sige, kuan mo diha. Binuutan, anak. Natuba na po sa kamera. Tagbingawa. Sagol-sagol ang tawang pagbati. Kay, ang takibaw, sa'y magbungat sa bata. Masyak na lang ta. Pa sila kasabot taon sa mga pangitabo kalibutan. Hindi pa manggit ang taangay biyaan kay mga gagmating pa. Pinanglan pa kay ito unta ta sa ilang kiliran. Pero saan man? Kayahaw na lang ginato ka. Kaysa magtanaw ta nilang gutom. Mga tarong kaon. Urot na ang sudan, time sa. Lagi ito mga bay, di aray, nagkuha ko sa ilang manok, kaning buko-buko. Buko-buko sa manok, sobra. Hanggang nahurot na gid ang dahon. Napila naman sa baw ni. Bit na nahurot sa kaldero, sa suriyahan lang. Astilan.
Daghan kay salamat niyo tanan ha. Ang budya kanunay ba. Mawa ra pud taong kalaif kung kinabuhi. Malingaw ra ko kayo ninyo. Ra. Pahitan ako nga bil. Doon nalagay ng libak na ko. Anak mo ko yung akong lola. Basta mapahitan ang abil. Hello, bye, Jocelyn Alnares. Alam, magkuha na ta, Radyo Bandilyo na ta. Bye, Verna Marco, hello kanimo bye. O, kanimo sa bye, Maria Conchier. Maria Conchier. Kay Rotiabo, hello sab kanimo bye. O kanimo bay Nora Neko, hello sab kanimo bay. Kay Diamond Forever, hello. Mga unta ninyo. Hello usab Bisaya kay ba gawa him. Hello usab kay Ola. O kanimo usab bay May A. Kay Juan Shukian ba ni ba? Kay Vivian Gmail, hello kanimo ba? Hello kaninyong tanan. Dara. Kay Jinhor, hello sa kanimo ba Jinhor? O kanimo ba ni Jensen? O kay Blessy Humawan. Ayan. Nasibya na nako inyong magamhanan nga mga ngalan. Hello sab kay Pinay sa Italia Vlogs. Mga salamat bay. Kay Gigi Ibanez usab, hello usab kanimo bay. Ug kanimo bay Angel Holy, hello. Ito apa daghang kay mamhong kamot. Hala sige birada lamang. Bay Steven Maxi Australia, hello usab kanimo bay. Kay bay Cozy Ditan, hello bay. Ni hao. Ni hao. By Grace Bantuya, hello kanimo bay. Kung kanimo bay May Manos, hello. Naapil manggid mo din sa kuwang kudak. Apil na tamog sibya. Giselle Gasita, hello kanimo bay. O kanimo bay Norma Pinales. Hello sa kayo bay Ligaya Ansok Alcansado. O kanimo ba Mandalunes Christine. O kay Virginia na silo sab kanimo ba. O kanimo ba The Pearl of the Orient Seas, hello sab. Ata hello sab kaninyo ba The Pearl of the Ocean Seas, hello sab kanimo Triple JC Castaneda sa imong mga higala, hello kaninyong tanan. Kay Leonelian Linabok, hello sab kanimo ba. Kanimo ba Kylie Nicole, hello. Kylie Nicole dia sa Plaridel, Misamis Occidental. Occidental wa na piti na islanga ba. Sobraan na ba Misamis Occidental, hello kanimo ba. Hello sab kay Evangeline Gobi. Kay Girly Long, ala na di na makita ang akong kulak. Yang boss hulingawan ko lamang sa kaldero lang kit pahit. Wa na murag mo ora man dagay ito ang akong sibe no. Di na magpakita ngit na kaadyo. Di nangit siya, so sunod na lang pudpuhon ang uban. Malipayang pagsaulog sa tanang nagsaulog sa inyong mga adlaw tawhan karong mga adlaw oras diri sa kahaponan, takna sa kahaponan alas 5:38 na.
Apay pagpaniod to sa inyong kadama. Kadama maestra ugada. Tanang kurso ani ana. Kusinira labadira, ensadura, gasira, hardinera. Ana, panday, kargadora. Kompleto na. Ang samat niyo tanan. Dahil na kanunay mga bay, sa mga maintum mo ni Butana, kaya ano na ito tanan mga bay. Maambot man ang panahon nga. Magmawat anan kitag paglaom sa atong kinabuhi. Ato lang balikan ang pinakabugat nga pagsulay nga naabot sa atong kinabuhi. Nga ito mong inspirasyon nga nakalingkawas ta ato nga problema. So karon kung naaman ta sa dako kayo nga pagsulay, dako kayo sa mga balod nga nihapak kanato. So ato lang hunahon mga panahon nga sobra sa atong mga kaguol o mga kasakit. Nauna nato nga na nakalingkawas ta atong pagsulay. So muna to mo na to inspirasyon nga makalingkawas na putag usab sa pagsulay sa itong kinabuhi karon. Mo man ni pamaagi sa atong Ginoo nga mamahimo ta nga malig-on papag-ayo. Ayon man usab sa mga pagsulay pa nga maabot sa kinabuhi o ta masayod. Ang Ginoo lamang nasayod sa tanan. Sa atong gining isalig ang atong mga ipangpas-an kanunay sa iya kalipay man o kasakit. Gamay grasya. Magamay man ako pasalamatan. Nato kana kanunay para nala makabalot mo appreciate, kinahanglan makabalot mo dayeg sa mga manindot nga kinaiyahan nga gimugna sa atong abang makagawom alang kanato. Aron sa ingon ni ana, nga doon na putay problema. Pwede na tamo kakos kaniya kasi ra man gyud ang atong dalampanan. Unsa pa ang atong mahitabo? Ang atong hinagipan. Mao lamang ang pag-ampo. Dinhi lang ko kutob, dahan salamat kaning tanan. Amo kalimot og search sa akong subscribe sa akong YouTube channel Inday Kabkab og ay kalimot og turn on sa kampana nga naa sa kilid sa subscribe, tapad sa subscribe para updated mo kanunay sa ako mga bag-o nga mga videos nga mga unsa ni mga pagdasig sa tagsa-tagsa kanato nga bisag unsa pa man na mahitabo kanato labalita kanunay para sa kaumaon ug sa haruhay nga jutay alang sa mga mahalas kinabuhi. Hindi ta gusto nga atong mga nahiaguman sa unang panahon mga kalisdanan kapitos ng grabe way sama ilaha usab magtagamtaman karon. So kita may gitagaan niini nga papel aron nga maghawas kanila. So ato na lang gining kuptan og panggaon. Daghang salamat.